Ako si Naldo, ginaingon, gimahal ko ikaw pag-ayoban sa tong anak. Apan, di na ko makasalikway sa laing binuhat nga nagkinahanglan sa kong gugma ug pagmahal. Morning na ito po sa kong kinabuhi nga, di na ko mahimong mahikalimtan. Masaman, nalingawa mo sa itong papanuri sa downtown? Pertig yung lingawan na mo doon. Labi na kid si Inday. Perting daghanag ikaw sa food court ay. Perting yung busuga ining bataa. Oo ba? Suroy niya, tag-usap, iniksweldo ni mo pa ha. Oo, manuri tag-usab anak. Ha? O sa pagkakaroon, manguli sa taha kay hapon naman. I-relax na to ang atong lawas, okay? Sige dong. Relax na ta. Huwag abot natin sa bahay na. Turjak na. Ikan, dito ka na kung gana na. Oh my God, good. Para mamanghuran sa nis Inday. Uy, taxi driver! Likot anang to nga iskina, oh. Liko lang tadi ha. Kanya, ano nga nang bahay nga green ang kulor nga gate. Lami, nag-iturja ko eh. Ito kaya sa nabalik ni Marina nga naligo eh. Ay, salamat eh. Kaya niya na gina eh. Ay, wow. Kanin ko sa kusawa. Nagpanti lang. Ugwa magbra. Hi, Dong. Humat na kay ko. Ay, dugay ni mo. Dali. Ay, pala, uy. Nagdali ka kay ka. Nagdali ko kay lami na kayo. Dali na magigdata kay. Tilapan na nangin mo. Dali, dagir na. Ang gini ko, lami ang bega ko. Samtang magdidi ko rin mo. Ako sa rin napiro ni mo. Ang ganaang. Humana akong ganahan ni mo. Multitasking ka, Permi. Busy kayo mong kamot, sige. Ay, Oy, let's check. At tasking na ning imo. ay, puta rin. Pagdi naman da. Kadilat. Babawsas ako. Ani, Ay, Pag giniganahan ako, nabubawas kita. Tasking kay ka, ha? Pakaging ka, karon ka, isod, takapi. Patay na gusto kami. Unsa? Probinsya? Uray, birthday sa kunanay sa sunod adlaw. Maulagi, padtuon ko. Tapok man niyang tanan niyang mga anak. Ang tulo na ko ka mga igsoon nga tuwa nagpuyo sa layong dapit. Amo to sad sila, manguli sad sila. Ang usa tuwas Manila, ang usa tuwas Davao, ang usa tuwas Bohol. Oh, kinahanglan giti ay nga moadto ka dong. Moadto man gani tong tabukon og loud, ikaw pa ka nga magbasra. Mao gyud. Ang kuan day, magmotor lang day kung moadto ko dito day ha. Adlaw na kong mugikan para way init ba. Unya, kano sa man ka malay ka? Ugma na dayon day. Ugma sa kadlawon. Luyan ako day. Tubig. Naghinangol man ka. Ha? Nag 3 rounds manggit ka. Karon para bagit ka mo biyahe, magmotor ka. Di ka madisgrasya simba ko. Naluya ka rabag generator. Okay ra ko day. Bisag usban ta kakausa. Kaya pa na ako. Rugid, uy. Oh, lagi. Ay na, uy. Dali, Bik. Uy, uy. Sakto na to. Sakto na to. Bikugan unya ka. Sige na. Sige Sakto na. na rin igikan po ni mo kay kadlaw na. Mga usa ka semana kapintingali ko nga mabalik day. Tingbon lang unya natog jerde inig-balik na ko. Lami agi ni mo. Sige na, adto na ko. Ay, baya pang itaglaing babae dito, ha? Mangita gyud. Basig makakita ka dito, gwapaw niya, imong Georgieron. Day Marina, di ka na may tabo nga mulingi o kuglayng babae, oy. Ikaw ra ang tanan ako, day. Ikaw ra gyud, Day Marina. Salamat dong, ha?
Kay kun mahitabo nga matintal ka sa lain, ikamatay ko gyud na, Naldo. Ikamatay ko kanya dong. Oh, day Marina. Ayat na din. Huwag ang umabot sa among probinsya. Hindi lagi na huwag ko makaduaw dito. Kumusta naman ka akong mga amigo-amiga dito. Si Sheila, ang akong first love. Minyo na baka siya? Maayo ka niya ka, Donaldo. Yan ang imong mga isuon. Ni Asya kanyan. Oo ba? Kadaligon nilang naabot, God. Ay, ingon ana, man yun na. Basta tagalagyo gani, maabot man yun nag-una. Unya, ugma pag yun ang akong adlaw na tawhan, ipaihaw ko ng duha ta ka baboy. Oh. Uy, hala. Nay, kanang babae sa unahan bang nagtanaw nato din sa Nataran? Di ba si Luisa man na? Oo, siya bitaw. Ang babay nga dako kay gusto nimo kaniadto. Gani ang ron, daga pa yung taon na. Usa? Daga pa ang tugaron si Luisa? Pweteng, Bainaldo. Bainting! Una akong tawga. Tawga ko una. Kaya Oo, parang gali. di ko basang pizza ko nga. Porbeda. Bay, nga naman, bay. Lipay ko no kayo siya. Nagkita mo no balik ko no. Ingon ko no siya. Abi ni mo bay, ang tinuod bay, labay anak ko na si Luisa kaniya to bay. Sure ka. Oo. Nagplano gani kay ko nga manguyab ko niya. Pan nakauyab nam ko diyang nagtrabaho ko og syudad. Nga moy akong naasawa ron si Marina. Iya lagi kong hangyo lagi taon nga doolon ka. Nga magtanaw ka nga magtsula ng duha pa. Unsa? Sure di bay. Lagi. Gusto siya makakita ka nga magtsula mo siya. Sawan. Pag sure. Bitaw. Makikita kung siya makisulti siya no. Amo ba? Sige. Magkikita ko niya. Bigo, igor ako nga mumusta niya. Kay, ninyo na ba ako? May asawa na ko eh. Day, Luisa. Mo na tinuod na to. Oh. Guol kay ko dihang nakabalita kung may uyab na kaog. Naminyo ka dito sa syudad. Kay basig. Kay bisan doon dili ta uyab pero love ta kaayo ka. Abi ni mo day, ako sa day eh. Love ta ka, pero di lang yung kita day ang gitaganas kay tasan na magkadayon ta. Kay nakauyab og naminyo ang sa ko dito syudad. Naldo, I love you. Oh. Di, Luisa. Sa ko ni, yung kung giga ko sa gukot ka eh. Di, Dali, at tos payag anong may pagkatpatan. Dali na, manood ta niya. Tadadayin di, Luisa. Okay, mag-virgin pa kayo ka. Virgin pa kita. O ay laing laki nga nagkatila, anak na. I love you, Naldo. Atay. Pilan ko ba kayo? Ubuon ko. At punon pa na ka. Ako, anak eh. Ako po, anak. Carlo, inayon man ako. Ganito yun. Sige. Tagay. Sukat ka lang ako kasuyo ko nito po sa laki. Hindi tagay punitan sa hagdan ko niya. Sige, okay. Sige, dahil. Ising na lang na dahil. Luisa. Luisa. Okay. Ibilang yung doktor. Ako munta ka. Luisa. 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 Nakuha gyud ako ang kaputli ni Luisa adtong higayon ha. Kadagan gyud ako siyang gihilabtan dihang naulin ako sa amo ha.
Kalit siyang mitunga nga naghilak og nagpahibaw nga mabdos na siya ug ako ang amahan. Wa ko makasalikway niya. Ako siyang giabangan og apartment kay di ko makatalikod sa akong obligasyon niya. O kato mga kasama ang kaagi ni Naldo din hining tulumanon. What's the style? Wa makatalikod sa obligasyon style.